Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elin Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Ako si Mario. 47 anyos. Minyo ug may duha ka mga anak. Nagpuyo sa Laray, Inayawan, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati, hinungdan nga naundang ko karon sa akong pagpamasahero og tricycle. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sakay ka, day. Napay bakante duha. Oo, kuya. Back-ride lang, day. Di kaya ni mong nauli, good. Kadlaw ka nigikan, gabi na kay kang nauli. Anugon kay pasahero, day. Anugon ang kita. Nahibaw na ka. Ano ba tayo college? Inalan ko nga magkugi og mayo. May lang. Bisan kitang duha. Huwag gani magkahuman. At least ang ato mga anak, human man lang. Sige, salamat dong ha. Mahal kay mo nga akong pamilya, Linda. O nga buhaton ako ang tanan para lang nga mahatagan mo na ako og maayong kaugmaon. Ingom na ng atong mga anak. Nahibaw ko dong. Proud kaayong imong mga anak nimo. Ikaw di. Siyempre. Asawa gud ko nimo. Ano man? Mura magmikalit og kuot ang akong dugan. Sa kanino? Saan mo kung isip kong dundong kaon ba siya gas lang tingali ni? Kung mo kaon sa ustong oras. Okay. Kuya, okay na ka? Hindi ka mo kasimulan. Okay na, day. Gipanhotra siguro ko. Ayaw lang sa kagbiyahe dong. Alam ko na kay kita dayo kung dili ko mabiyahe. Unya, sakit man ka ang imong dughan. Kinahanglan tingali kog pahuway. Aw, okay na masad ko. Sayo baya ko nga nauli gabi Nakapahuway kog tarong. Sure ka dong. Wala giday. Dili pwede nga dili ko mabiyahe. Daghang pasahero ron. Sige, good. Basta kung doon na kay pamation, pauli na lang ha. Olay. Namaho naman ka. Oh, human na day. Dong, kanina pa man ka nagkupot sa imong dughan. Ngano man ka? Hangin na siguro ni day. Nabugnawan siguro ni. Mao ba? Basta gigutom ra ko. Oh, kana sang ibong ubo ay taod-taod na baya na. Pa-check up na lang ka dong. Ay, ilay kasi kwarta. Okay na lagi ko. Mahal ka na magpa-check up. Dong Mario. Tayo sakay ka tayo. Ay, oo, ano ba niyo? Salamat ikaw kay timingan ka. Libre siya ko sa kumplite na ron. Siyempre tayo. Kalo sa ko magpapliti ni mo ba? Nga, libre manggika kada sakay ni mo. Salamat ikaw no ka. Kabutan, yun tanong mo na ko. Pasa pa yan tayo. Gabi imitas pa naman ba Akong lipos kainit. Matuyok ang ako pala na. Sakit mo. Ayaw sa karon. Ya! Taman! Taman mo! Taman!
Recorded by X Thunder Gaming. May nalang gani kay nakahimo pa ko sa pagpadapli niya to higayuna. Una ko mawali sa ko panimuot. Matod sa mga nakakita, doon ay mga barangay tanod nga mi-rescue dayon ako. Pagmata nako, naan ako sa health center og naasad ang akong asawa nga si Linda. O gunya, I-refer ka sa Regional Hospital, sir, ha, for ECG o lab test. okay naman ko, Dok. Pero saan na yung last ni mong pa-check up, sir? Kuan, wa na gid may mahinumdum, Dok. Sige man ko ani niya nga magpa-check up. Unya siya may dili good gusto. Sir Mario, di yun na pwede. Kasi mong edad sun, sir, ilabi na nga nakikipamati. Nidagun ni mo ang regular check-ups. Sige, Dok. So, kinahanglan yun ni ha. Sir Mario, patuuin taon kay para po din ni mo. Dong, pa-check up na lagi ta. Nya, mahal kay tagberanan. Sige lang, good. Imo masapan lawas ang ato masiguruan na. Sige. Sa sunod adlaw na lang. Mauli una ta kay gusto ko nga mapahuway una. According sa imong ECG, sir, o lab test, doon na kay mild heart attack. Unya, taas po ang imong cholesterol o BP. Doon na po kay signs of diabetes. Pero wa man ko gibati nga grabe sa una. Maunggod na'y problema, sir. Dili manggod tanang sakit, doon ay early signs. Maong mas maayo gid unta nga natay regular check-ups. Ilabi na sa imong pangidaron karon. Dok. Mura ko bisamot kaluya pagkaibaw na ako nga na ako ingon ana nga sakit. Mao na isa sa hinungdan ngano nga naglikay ko nga magpa-check up. Kay posible nga mudungag lang ni sa akong gastuhan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Karon nga nakaagi na kog mild heart attack. Dili na ba ko pwede nga mo drive og tricycle balik? Mura man guni among gisaligan sa akong pamilya aron nga magakaon mi ug doon na sa ako'y pagsuporta sa pagpa-eskwela sa akong mga anak. Ikaduhang pangutana. Ganun taas man ang akong kolesterol? Sa ako kaning gikaon? Unsa may angay na akong usbon sa ako nga kaon? Unsa may angay na akong likayan? Ug unsa may angay na ako nga panganon? Ikatulong pangutana. Matod sa doktor, taas kong kolesterol o BP. Doon na ba'y mga libreng tambal para sa sama nako nga pobre? Kay katong nag-drive pa ko, igo ra magiging akong kita sa among pang-adlaw-adlaw gud. Ikaw pa tong katapusan. Kung magpa-regular check-up ko, doon na ba'y libre ini? Kung dili naman lagi ko makadrive og balik, doon na kay cash assistance para na ako nga gikan sa gobyerno? Asa man ko pwede mangayo og tabang? Plano man gud nako nga magnegosyo na lang sa amo kung dili man gid gani ko pwede nga mo drive. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mario. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa ako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, ug behavioral, ug mga drug-related nga mga problema. Kay usam ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor, ug usa ako ka psychiatrist. No? Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or
sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga for nothing develops you faster than going through it. Wa man kay mahitabo og dili ka mosuway. So basig di manurok ning akong gitanom. Pag decide imong dili nimo itanom, sigurado na nang di mo turok. Unsa may imong naplano, okra ba, bayao sa gunsa na lang, mais ba, humay ba. So try lang gud nagiko mo sa mo try para ko sa mga estudyante, di lang ko mo take sa exam kay basig mahagbong ko. O kadang pag decide nimo di ka mo take sa exam, 100% hagbong na ka. Pero kung mo take ka, tanglang la to 50-50. Kung wagi ka ma-prepared, no? Kini magong exam po, depende mo na sa imong preparasyon. Okay, bisag usaw nimo basag libro niya. Wa diha sa imong gibasang libro nang guwa sa examination, hagbong lang gyapon ka. Pugutanon ka unsa may telephone number dito sa inyong kumpanya. Sa una, kalimot ka, hagbong na ka. Sa ginala na kinabuhi, no? Kasagaran sa mga tao nga maabot dito sa ibabaw, agi nagkadaghang hagbong-hagbong kapangos-pangos na ng tuhod na, no? Kay the heaviest heart kuno kanang heart nga daghang mga scars, daghang mga uwat-uwat nga veterano na sa kinabuhi, no? So nga to matatampo ko lawa si Mario. Maria ditong last other day, kini siya si Mario, lalaki, no? 47 years old, minyo, may duha ka mga anak, taga Laray, Inayagan, Cebu City. Usa ni siya ka tricycle driver, no? Musta naman day si AD Obra sa Sugod, Southern Leyte. O si Kapitan Jaime Butad sa barangay Mahayahay, Sugod, Southern Leyte. Inaotra okay ra nga tong kahimtang dakap. Sugod sa may mga taga Inayagan, no? Kung mga taga Talisay, no? Dulduor man si mga real family, si Felix, si Annabel, si Kiel, si taga Dumlog na ako naman nagikuan si ED Espina, o si Richard. Miraflor sa Bruso, mga taga Tubod, Minglanilla, mga Sanchez family, si Chini Jane, o si Harley Rine, o si Clemente Ingasca. Musta na mga Clemente, no? Asa naman taong ka, nga di anang bagong gipalit nga L300, no? Wa naman nung ka. Okay, so ako mga saba, o si Nestor Linda Pasaylo, diya sa Minglanilla, Cebu. Ning uban sunod na lamang pon. So unang pangutana ni Mario, karon nga nakaagay na kog mild heart attack, dili na ba ko pwedeng mo drive og tricycle balik? Maura man gud ni akong gisaligan sa akong pamilya aron makakaon mi og duna sagkoy pangsuporta sa pangeskwela sa akong mga anak. Kuan ra ba ni anak kaning Mario day? Duha ka buok, no? Ako mar dili gyud ko maulaw mo share nimo nga ako nakaagi sa kog mild heart attack stroke, no? Natong pagkamatay sa kong mama kay pirmi laging way tug nya ako may kamagwangang anak, medyo na exhausted yun ko mentally, physically and economically. Ay ako magdantanan itong dupa-dupa sa tanan. Pagkahuman paglubong sa akong mama, gida ako sa akong mga bata, mga doctors man na. Isa pa, pa-BP lang kuno ka dito sa Chungwa. Naunsa ba nga pag-BP na taas man kayo kong blood pressure, giditsyo naman ko sa ICU. Pabinakog di ko, so daghan kay mga tambal, no? Salamat dahil sa akong mga attending doctors, no? Iatiman yun ko nila. Ako naman po na sila ng mga kaila. Salamat dahil kayo ninyo nga. Wa ko nyo gipabayad sa inyong professional pay. Kung ibayaran, Chungwa ra. Nugay-nugay na to netabo. So after that, nakoy maintenance medication, no? Adjust ni Dr. Odisia, kauban ako sa tennis, kinihunong naman kong dulag tennis. After that, na okay naman. Nakabalik naman ko sa akong daily routine with proper medication. Pero, of course, you have to be extra careful sa mga extraneous kayong mga activities, kay na naman ka-history. So, ako sulti sa muna ng pangutana, pwede na ka makadrive, binahinay. Basta kay, muinom ligyo kag mga tambal, suma sa grisita sa imong attending doctor, no? Massage can help, Massage. Ako, massage mag-go ko. Nagog na-addict ka ng massage kay kada simana gyud ko halos magpamassage gyud ko marog lain og paminaw lawas og di ko makaagi og masahe. So makabalik ra ka pero kinahanglan nga proper monitoring sa imong compliance sa imong mga maintenance nga tambal, no? Bata pa man ka, Mario. 47 years old pa man ka, dugay pa ka senior. Kaduhang pangutana, nganong taas man ning akong kolesterol sa ako kaning kinaon? Yes, sa imo nang pagkaon.
ug angay na kong usbon sa akong kaon, unsa may angay na kong likayan ug unsa may angay na kong panganon. Ay mo nga angay panganon mga prutas lang yun, ha? Ng mga healthy diet. Now, avoid ka kining mga salty fatty foods, internal organs ug kining mga processed nga mga pagkaon. Kana bang inaagi na mga preservatives, ha? Kay naa sila yung mga bad. Duham ko ning atong cholesterol na bad o good cholesterol, ha? Kinahanglan ang atong good cholesterol akong na mahinumduman, dili siya muubo sa 60. O nga atong bad cholesterol, kinahanglan nga dili siya mula pa sa 100. So, mao na ako ikastorya. Kinahanglan kag laboratory pod nga monitoring. Sunod nga pangutana, matod sa doktor, taas kong cholesterol o BP. Doon na ba'y mga libreng tambal para sama na ko ng mga pobre? Kay katong mag-drive pa ko, igo raman good akong kita sa among adlaw nga pagkaon. Yes, nakasabot kan mo, Mar, no? Katong normal blood pressure, akong balikon sa makausapa is 120/80. O kung taas atong blood pressure, siyempre kuyaw kayo sa komplikasyon. Sa niani, mo buto ang atong mga blood vessels, nya, mga internal bleeding ta. Kinala normal rin ang atong blood pressure. Kung taas kag cholesterol, especially bad cholesterol, no? Posible nga munaro ang lumen sa atong blood vessels, nya mo nay rason nga nung mataas ang blood pressure. So, kung wala kay budget, go and see government doctor, no? Doon mo diha og Cebu South Medical Center. Musta naman diha si doktor atong medical center diha, no? Ingna lang nga girefer man ko dok ni doktor ni Obra. Ako ng mga estudyante ng ubang doktor diha sa Cebu South Medical Center. Na magani bayad tingali pero barato ra. Ang mga pamaagi manggod kung i-refer kag DSWD, kanya makasipay ka nga class D gyud ka. Wa gyud kay kapasidad pagbayad. Malibre man ka na matay mga malasakit program, natay mga assistance sa katong truly indigent. Ayaw lo pug kung katong mga maka-afford niya mo kansa mo avail sa mas benefit kay ihatag lang gyud na sa kanong dili gyud maka-afford, no? Sama ni Mario, no? Kinahanglan tabangon no ni siya, no? So ikapat ko tapos ang pangutana. Kung magpa-regular check-up ko, do na by libre siya akong tubag sa government hospital. Kung dili naman gyud ko maka-drive og balik, do na kay cash assistance para nako kagikan sa gobyerno. Cebu City man ka, no? Cebu City inayagan. Pangutana si Nestor Archibald. Magulan na ko nga to sa office ni Nestor Archibald. Ug akong isibya din sa radyo. Kay proud sa kunya ni kay I do not know nga ngano sa tanang mga tao din sa Sugbo. Ako may ang naunaan nga himuon nga hippie sa kining mga bigars, mga mendicants, na pero di pa hinon ingog na take effect pero ingon lagi siya nga dok gustuhan ko ikaw may mudaan ani with Adrian Lee nga ano ay naglayason namo, no? So basig ma-materialize. Siguro mga sa barangay health center, Mario, do wala diha sa inayagan, ha? Pardo ba nang inayagan? Nga na ma'am, wa batay libre nga ning tambal para sa high blood. Amlodipine o mga unsa pa man diha, mga beta blockers, panghatag na siya. Naman ganay mga grupo sa mga doktor sa mag-medical mission, usa man ni sa among dalhon-dalhon gyud kay mo man kasagaran nga demand sa mga tao. Plano man gud nako nga magnegosyo na lang sa amo kung dili na ko gyud gani ko pwedeng mo drive. O sige, depende sa imong kapital. Kung sa pila imong kapital, mo pwedeng negosyo, ha? Ayaw lang nga ng mga billions kay para na sa mga kontraktor sa DPWH. Nagmay lang. Ayaw na ng billions ug billions. Sila ray maka-afford na mga DPWH kontraktor. Kitang mga yanora nga mga lumulupyo din sa Sugbo, nagmay lang og negosyo basta tinarong lang, ha? Ayaw lang pag negosyo og Shabu kay masag magkita ta dito sa drug rehab. Joke lang, ha? Katong mga nagnegosyo og Shabu, pangita lang kung muglaing negosyo. Ayaw lang na. Okay? So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas tag-rating din sa atong lugar. Ito na Ilin Batan, anda mong taga na mo advice sa inyong mga legal ng mga problema.